First, kaon, hungit, no? Mmm. So guys, welcome back to our YouTube channel. No? Today, another mukbang video with Adorno kasi yung balot mukbang natin mataas yung views guys, no? Nasa almost 2,000 in one day. Ngayon, 2,000 na lang. So guys, ang kakainin natin today is mango, no? Tada! Maraming mangga dito guys. O, tignan nyo. Kinsay ganahan ng mangga. Siyempre, natay bagoong, no? Or saan sa Bisaya lang? Hipon. Hipon, no? So, sa walay daghang istorya, let's start. Kaunta, kung tilawan mo na lang. Darawan tamo guys, ha? Ujak na sa amin. Ujap ni sa maasin, no? Shout out sa taga mga maasin, ana. First, kaon, hungit, no? Spicy guys. Spicy. Lami. Sulam gamay. Kapalit si Ador gani nagmangga. Pag out. Higan sa pana. Lago ayo. SM. Ko ay. Lami kay guys. Kuha pa tabi. Slob na to dire. Slob si hipo no, gaduga oy. Saan ko na, gaduga. May kay guys oh. Yummy. Wait up. Ating. Shout out ding. Shout out na guys. No, wala kakaon na ba? Naghanday salamat ninyo guys, no? Road to 3,000, gamay na lang yung kuwang, no? Malapit na tayo mag 3,000. Sagi lang natin yung Tagalog at saka Bisaya guys, ha? Shout out ko muna, ha? From Factory 2, no? Maple, sa kauban ako sa trabaho. Shout out kay Karel, no? Shout out ni Mudayo. Ni Inday Val, nag-isulan mo ni kanina. Mga correction sa akong mga pronunciation guys. Kung sa akong grammar. Kani si Valerie, no? Si Ann Kadania, shout out Miss Ann, no? Inday Juan Taruha, no? Sa Maple. Pinakusgan. Juan Taruha. Shout out ni mo day Juan. Analu, no? Analu po. So, or yang nasa YouTube channel guys, no? Si Analo. Si iyang YouTube channel, akong iputang dire sa screen guys, no? Mi ano? Yung ni ano? Kalami. Hey. Ang YouTube channel ni Analo is Inday Laway. Subscribe niyo guys, no? Inday Laway, akong iputang sa screen, subscribe niyo. Shout out ni mo dayan. Kung sa imuhang Baby boy dayo eh. Dong Elmer, shout out Dong Elmer. Saan ka ni Dong? Shout out po ni mo Dong Elmer. Kau lang sa trabaho nga. Si Inday Rio, shout out ni mo Inday Rio, no? Hopefully makakita na ka forever, no? Congrats po sa imong diet, no? Kaya yung gamay na kagamay. I-reduce. Unya og aksa akong silingan dire, no? Babag at impulok. Si Inday Nika, shout out ni mo Inday Nika. Hapto na ba kang chairman ni Inday, no? Pohon. May mo nila, makaon ba ka ng mangga dahil, ha?
Nga, may kuan. Ni Ate Ems, shout out ni mga Ate Ems. Daghang salamat sa pag-check ang mga tindan sa ha. Ni Janice, oy. Si Alan guys. Mag-irap na rin ang murag sigbin. Oh my God. Ale. Si Miss Janice na pulis, no? Janice, shout out ni mo Miss Janice ug sa imong bana si Dave, no? Dave ba 'to? Kalimot ko. Taba lang. No? Shout out. Okay, shout out po na ko guys katong nag-need og car insurance, house insurance guys, no? Yeah. Pwede mo avail sa kuan. Pacific Union Insurance Cebu. Shout out ninyo ma'am. Sir, no? Naan sila located ang ilang office sa kuan. Lapu-Lapu, diri sa among lugar, no? Shout out Pacific Union Insurance Cebu. Kung gusto mo ma-apply sa insurance guys, gamita lang ang Tatay Upaw nga code guys. Maka-discount mo 500 pesos, no? Use the code Tatay Upaw 500. Matik na, discount po 500, no? Kara insurance, balay, mukuban pa mga insurance. Adto na mo sa Pacific Union Insurance Cebu, no? Kaulab, shout out mo. Kaon sa ko eh. Kaon sa ka? Lami kayo guys, oh. Pansa guys, kanang aslum kaya mangga, makakilig ka sa aslum. Nya ito slum ni mo diri sa bagoong or hipon nga spicy, unya, tamis-tamis, neutral, lami kayo siya guys. Lami kayo siya nga pear. No? Ate Joy, magkaan man eh. Mama Herms. Lami ka, lami. Lami ah. Kaya. Ako ito mo ha? Puntangan. Happy mahulog. By the way guys, kaning bagoong among gigamit o among gud makakita sa kuan ganina, si Manong Mangga, wala ka baligyan horot. Si ate. Ate di eh. So out ate. Among gigamit dire is Barrio Fiesta bagoong, no? Gamit ko siya. Hindi sponsor na video ha. Pero Barrio de, Bagyo na ron. Barrio Fiesta. Pero Barrio Fiesta. Baka naman, namin ilang bagoong. Idaragin mo ninyo sindan diri sa balay. PM is the key. Para kay bamos among address, no? Bagoong Fiesta. Kami. Umiaw eh. Slum kayo ba? Diyan ta ko ganahag mangga pero lami man siya guys. Ang Barrio Fiesta lami po daw yung pagkatimpla, no? Ano ko ng senyorita. Mangga. Senyorita nga mangga, no? Klase-klase na yung mangga guys. May Carabao. May Carabao. Ay, senyorita. May Indian, no? Indian mango. Carabao, kanding, uban siguro. Lamig kayo guys. Advance Happy Vista dahil sa taga Lapu-Lapu, no? Berhin sa Rigla. Karong Pizza 20. November 20 dahil sa Lapu-Lapu Happy Vista. Shout out Mayor Ahong Chan. Idol. Shout out ni mo Sir Mayor. Ngaontag mangga. Snack na mo. Og sa imong baby ko. Og sa imong bibi ko, no? Nga si Congresswoman Ahong, no? Ay, Cindy Ahong Chan. Ay? Kayo. Bud na hurot lang. Ay, Wala na. pinahapit. Minhorot na mong kuha, no? Panto ka mangga, duha. Nga dagko. Na. Shout out Nars day. Nars Kringits, no? Nars. Si Nars Carmila, shout out. Nars Christy, shout out ni Nars, no? Og ni Doc Borja, diya sa ang trabaho sa Maple. Og Doc Liston og sa bana ni Doc Liston day, sir.
Shout out mo sir, abot mo makaon mo mangga sir. Lami gihapon siya sir no. Na. Supporter na nato. Si ang bana ni Doc Liston, nakalimot mo kus pangalan eh. Kasi dito yung pangalan. Shout out mo sir. Shout out mo sir no. Doc Liston. Well, kalab. Bakal shout out lab di mo. Muna ko niya. Ha? Muna man guro niya. Ah, Ano din yung musta? mailog do ako ni tiguang nga katong mga di paborito ang mangga. Hello ninyo tanan kung mga Shout out ilagaw ninyo. diya sa Bulacau, mga guns. Ay Lola. Hello, I miss you. Shout out mo dala amping na sa Bulacau la. Ni But- tita, May titat po, shout out. dai. Hmm. Wa jud ni lami dai. Di ni paborito ni mo dai, no? Ha? Sa akong mga kauban sa trabaho, Ana Maria, mi Mirasol, mi Rysel, Right, Rachel, Shout out ninyo ma'am. Salamat sa suporta sa itong gamay nga channel no. ni Karen nga dili kaayo sa baan, kinailuman na si Karen sa among team guys. Gara ma'am Karen no, para imuhan eh. Gina, ni Rose, Ma? among Barbie, ang Barbie ba lang? Bobby. Harriet, Maman, Nicole, ninyo tanan, sa mong Tres Marias, Kuya Jay, Kuya Jay kuno, Jay, Kuya Mon, o ni Web. Oy, shout out. Daghang salamat sa pagsuporta ninyo no. Shout out ko din ako si Kuanoy, si Argelos Biton, Burge, shout out ninyo Burge. Shout out. Magkamping mi karong Sabado, see you sa Sabado. Okay. Ato may summer sa Car guys, no? Atong adto tayo dito magbukbang bon or magluto. O na amo ang target. Og sa tanang membro sa Pundok, shout out ninyo. Hello. Ni very supportive na ko nga mga kauban no sa bukid sila Makoy Makmak, si Totoy Labra, shout out ninyo Totoy Labra, Mabel. og si Mabel, og si Hero. Oy Hero, kumusta na ka de Hero? Kumusta yung mga idol? Kaon ka dre oh. Shout out. Kuya Silot no nga nakaroon sa Ormoc og ni Duan. Shout out ninyo diha guys no. Baby Raf. Og ni Baby Raf, Alex. Shout out, amping-amping mo diha. See you pohon, no? Pohon. Mangga. Oh, may Heidi. Pati Shout out. Hines. Ang guna ko sa mangga mo. Hmm. Sa mangga. Kuya Munte. Shout out mo Kuya Munte. See you sa Karkar pohon, no? Kuya Mungka. Oy, muna. Shout out mo muna. Put mo na. Dili. Kuya Karkar mo na. Si Heidi, bro. Mato si Heidi. Sakay mo ID na may car ID. Heidi, sakya sila ID. Meron mong gaya? Ano yun? Jumpstop niya siya gamay. Magkano na? Hoy, Auntie Lo. Shout out sa kong auntie nga gwapa ka na sa US of A. Auntie Lo, paborito ka din mo ay kining mangga. Ganun din yung mangga. Pohon mo, ngaon ta dre yung nanay, Auntie Lo, daghan. Gusto ko mo dito ang mga bagul. Yan. Nami wine dre guys, oh, tuba. Kung tulak ba? Kay Hang among Shot, dito. lap. Shot. Cheers. Hang among ujap. Among ujap. Yummy. Wala. Kami guys, ito yung nasangit dere, oh. Wala ko. Yung nasangit ipon. Magaon. Ayan. Mamalo. Hoy, shout out. Mamalo, mamala. Ucho, og si Pinsan ng isa. Si Si Igang. Igang. Oh, shout out ninyo diya ba eh, sa Maasin. Baby No. Mavi og ni Palakloks ni Tita Bayet. Shout out. Minsanan.
Sus, naharot gina mo guys. Liso na lang, pero awang liso guys, oh. Mother Earth, kaya dito minahanan eh. Sus, dako kayong liso guys. Na. I miss you, Mom. Ay, shout out Mama Daday. Kaon ka ni Mama Dads. Siya ba may niya. Guys, kung gusto mo magpa-shout out guys. Don't forget, comment lang sa ubos. Kaya itong basahon. Pas kita mo reply, no? Uwe. Road to 3,000 subscribers na ta. Tirag yung dugaya. Ito guys, atong YouTube channel guys, nisaka na siya. Daghang salamat ninyo tanan, no? Thank you Sa sa suporta, sa mag-share, sa pag-comment, no? So, puhon sa katong nakadaog sa atong t-shirt. Ako rin i-announce when ninyo makuha, no? Kay hapit na magkita di naman mapugan, mabot na 3,000 subscribers atong YouTube channel, no? So, ako na ipa-print. By Jeffrey, shout out nimo by Jeffrey, no? Di by Jeffrey akong pa-print doon sa t-shirt na to, guys. Yeah. Akong basihan is kato lang pinakadaghang butar nga saan butar nga saan Kung ano? kanang saan Right? kanang design. Nakadaghang butar nga design kato gamiton, no, kay kaan. Pero pwede na nato go different kung unsa to gibutaran ninyo sa kato nakadaog. Kato ako ipa-print para niya kay maman yung gusto, no? Sige. Ora to guys. So Last. kuan. Outro na ta kay harot na mo mangga, no? Last na niyo slice na mo kani. Cheers. Awahe mo. Cheers diay. No? Sa mga shoutout din sa mga mukbang nga mga channels, no? Akong idol, Kalina Brothers sa kuan sa akong thumbnails. Ano na yung mangga. Shout out Kalina Brothers, akong idol. Mukbang. Maulang mukbang buko. Nya. Dere sa silingan na madapit, no, kaya babag-uno na ako. Hala, Cordoba. Bisaya Studio, shout out niyo Ma'am Sir, no? Idol na lang po sila sa pagmukbang, no? Shout out ninyo. Hopefully po maka-collab ta kasi lingan naman ta. No? Pon. Kuhan ta. Bakasi, mukbang. Ame. Sige guys, diri lang ta kutob, no? Salamat sa inyong pagtanaw. If you like this video, don't forget to like and subscribe. Click the bell notification below para ma-notify ka kapag meron tayong mga video like this, no? See you sa next vlog natin, guys. Bye for now. Thank you. Bye. God bless.